Halo, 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 halo guys, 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 guys. Maxim tarong guys, Maxim. Muna punya terbaru guys, Maxim tarong guys. Oh, terau. Oh. Ay, helmet ako guys, oh, helmet. Muna helmet ako guys. Ato lang ibigay kay dakon ta. Mana karon kay dili init. Ayan guys, tapos na mag-install sa Maxim ko sa likod ng motor. Motor di ay ka. Palit sa likod itlog kay sudan nila pamanihapon. Palit sa tagsudan guys. Ahit na mag-Maxim. Para na po tayo ibilin sa pamilya. Ayo. Hello guys. Palit ko gas. Gas. Lobe guys. Itlog guys. Gamay ra kayo ng itlog palitong guys. Tulong ko guys. May tindahan rin guys sa itong palitanan. Ito si madam mo kaon oh. Hello. Hello guys. Pilas guys, pilas. Pila tanan guys? 27 guys. Oh. Palit ko og gas, ay gas itlog di ay. May nang mula ka na ibilin daan. Kulang ay kanya lang ah. Edit. Ah, Kulang dos. wala lang babo white. Kamu yang viral yun na, ikaw na lang bahala sir. Ha? Dapat kasali yung cute. Guys, oh, daghang kayong mga fans dere. Tang gigil yan. Sir pa oh. Hello guys. Patayan niyo. Hello madam. Okay ra madam, apil ka sa akong video. Ayun na. Vlog mo ni. Ayun na. Okay ra vlog na ta guys, mo ato na ta sa Maxim. Tudluan ta mo saon pagkuha og booking sa Maxim guys no. Para makabalo pod mo sayo naman kaning Maxim, walay daghang gasto. Makasunod ka, maka-apply ka. Tara guys. Ready na ta guys. Order na guys. Lanto to sa mga padayon guys. Mapa. Order guys.
guys, doon kita. Kanang lingin o muna kita. Likod ta sa right. Yung sa lingin guys, dito na kita. Okay po, ma'am. Okay. Okay po, ma'am. Dapat doon guys. Ito na ta sa dapat kung may order. Booking sa tuwa. Guys, oh, dara guys. Oh, take oban food panda guys. Oh, Maxim. Food panda oban. Order guys. Dito po maga. Kuha ng order guys. May order guys ni. May deliver karon guys sa putik na siguro. Pagkaon ni guys, pagkaon. Okay guys, ready na ta guys.